Hello, mga ka-idol, so di ako karon sa Dumanjug, mga ka-idol, kay nangumpra ko. Oh, nakalugson gyud in town ang taga bukid diri sa Patag, diri sa lungsod sa Dumanjug. So di ako karon. So di ako karon sa Baybay kay na diri ang mga gulayan, mga ka-idol. Kay Domingo man karon tabo diri sa Dumanjug. So diri ko karon kay ngapit ko og palit og bulad diri, mga ka-idol. So mo ni kong napalit diri, nipalit ko og kalbasa, palit sad ko og sayote edible, then ipalit sad ko og bulad, mga ka-idol, putput ni nga bulad o katong budloy, and then ipalit sad ko og sandal sa kuang pag-umangkon. Mo ni siya, mga ka-idol, akong napalit nga sandal para sa akong pag-umangkon dito ni sa Alpha Department Store. Gipalit na ako kaganina.